ang saad ni Kristo kanato nindot kayo nga bisag unsay atong pangayoon sa iyang ngalan iyag yung buhaton. Lingi ako no imong tupad ing na nahitabo na nimo nga ang tanan gid nimong gipangayo gihatag yun. Nahitabo wa no kadugay na nimong nangayo nga mausab ng imong bana, wa gyud nausab. Kadugay ng nangayo us bana nga mohilom na nagyaw-yaw yang asawa, wa gyud mohilom. Ana, kadugay na nimong nangayo nga mabuutan ang imong anak, na hangtod karon ni samot na Hinuon, ni suyop na Hinuon. Kadugay na nimong nangayo nga moasinso inyong pagkabutang, na naputos na nos utang. Kadugay na nakong nangayo nga mahurot ning palit ang sklat, na hinay na gid noon kaayo. Nakadawat man untag ayuda ang kadaghanan o man. Ana ba? Unsa man day pasabot anis Ginoo nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan akong ihatag kaninyo. Wa ni siya magpasabot nga ang atong gusto maoy masunod. Kung mangayo ta bisag unsa ato gyung siguroon nga ang atong gipangayo gustos Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo nga malipay gyud ta. Mao ginay number 1 niyang gusto nga malipay ta, to share His happiness. Mao man bitaw nga ang una gyung gibuhat sa Ginoo nga tao didto gid niya gibutang sa paraiso. Kay ang gusto sa Ginoo malipay ta. Ang Ginoo sad mga igsoon nahibaw sad siya nga kun ang ato ganing pangayoon kanang atong gusto unya sukwahi nas gustos Ginoo magkalisod-lisod gyud ta. Ngilingay mong tupad ina wa ka magkalisod karon. Mutana ba na wa ka magkalisod? Daghan kay natong naglisod. Ngano man kay ang atong gipangayo ang ato mang gusto unya kundi ra ba ihatag mamugos gyud ta kana bang gitawag og by hook or by crook. Kwaon ko gini sa maayo og sa dinautan nga paagi. Mao na kana rong nanagan sa politika nya gusto gyung makalingkod. Nya ang Ginoo dili gusto nga sila'y molingkod. Nya ilag yung pugson mao nang mangita gyud paagi, manikas gyud, moatake sa ilang kontra aron lang gyud ma-preserve. Magkalisod-lisod na sila. Unya dili ra sila mo'y magkalisod-lisod. Naglingkod man na sila position of trust and service, magkalisod-lisod sad ang lugar nga ilang gilingkuran, ang nasod nga ilang giatiman. Kumusta mga atong nasod ron? Nagkalisod o nagkaarang-arang? Tungod na kay daghan tag mga politicians nga naglingkod ron nga wa sila'y mandato sa tao, dili sila mo igipili is Ginoo pero namugos gyud sila. Naidaghan diya gamit ang panikas panahos eleksyon, vote buying, graft and corruption o kanini ang dagdag bawas na anak tanan di lang ta kapinpuin kay may sad kay na silang modipinsa pero ang timailhan magkalisod-lisod ang ilang gilingkuran. Ako sa akong nahinumduman sa nag-midterm election man ta sa ato pa sa term sa presidente 6 years, inighuman sa 3 years na ay midterm elections para sa mga positions nga tagtulo ka tuig, Senate, Congress. Unsa may akong mahinumduman atong niaging tulo ka tuig, ang sikat gyud kayo ato kana gyung siging hearing diha sa legislative departments nato, siging hearing, siging contempt, siging kana ganing unsay nga nang papriso ana ni resulta sa impeachment sa vice president ni sa Congress
impeachment dito sa Congress, ni resulta sa pagpadala ni former President Rodrigo Duterte ngadto sa kanini ang sa tong na dito The Hague sa Netherlands sa ICC kadtong pagsigig bungkag atong lugar sa KOJC. Nagrally na gani ang Iglesia ni Cristo kay di na sila kauyon atong mga mobs. Kining tanan nga nahitabo nga murag highlighted atong panahona sa first 3 years aning ato karong administrasyon. Akong tan-aw pulos ra gyud personal agenda sa mga partido. Gitawag na nato sa kotisyon pamulitika. Politika ra gyud ba? Dili para sa nasod. Unsa may atong problema sa nasod? Kagutom, kaning siging baha ug mag-uwan, porting baha, kining unemployment, kining drugas, kining atong mga immorality, kining ni ang graft and corruption, na di na gid ta ka kuha og mga dokumento diha sa publiko nga di ta mohatag og bayad. Kanang mga inana ba? Mao ni atong problema. Kining atong mga violence, pinatyanay, mao na atong problema. Mao na gikinahanglas mga tao nga naay peace and order, justice, ug naay development sa atong nasod. Dili ng pagsigig sakas utang sa atong nasod. Mao na diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pablo gikasinahan kay ang mga Hudiyo sa una sad mga leaders pamulitika kaayo. Nanagani tao nga murag humot kaayos mga tao, ila dayong daoton niya kay si Kristo na humot mas mga tao, gilansang sa krus, gipatay kay murag maoni mo puli nato da. Pulihan tas atong pwesto ani, pamulitika kay ba? Pero si Kristo nagpadayon sa pagsangyaw. Si Pablo sad og si Bernabe nisikat nas mga tao, matud pa diri gikasinahan, gihulhugan sad ang mga kadto mga dili kayo magtotoo og gilutos nila si Pablo. Pamulitika gihapon. Pero ang nakanindot si Pablo og si Bernabe matud pa sa atong unang pagbasa nagpadayon sa pagsangyaw kay nganuman ang ilang mandato gikan sa Ginoo. Matud pa nila gisugo mis Ginoo og magbuhat miani kada adlaw nya di man mo mudawat dinhi aadto mis lugar nga mudawat namo. Sige lang gid sila buhat. Gilinga imong tupad. Ing na gisugo kas Ginoo. Pangutan na ba? Basig siya ra na gasugo-sugo niya. Nga mosimba ko kay birthday nako unya wa na birthday di na lang sad ko mosimba. Mosimba ko kay na ako'y problema ana ikaw ra jud gasugo-sugo nimo basin unya og wa kakahibaw nga ang Ginoo day nagsugo nato nga pag-ampo kanunay simba nya og daghan pang mga sugo diri sad sa atong Ebanghelyo niingon si Kristo, Filipi, wa ka kailan ako. Ang akong mga buhat mo'y nagtugan kinsa ko. Kaya ang akong pulong o buhat, dili ako iya sa amahan. Kanindot unta no, matag-usa nato, maginikanan man, mapari, o unsay atong katungdanan sa atong kinabuhi karon. Ang atong pulong o buhat, magpakita gyud nga gisugo tas Ginoo. Nindot kayo no? Og unsa may mga buhat nga sugo sa Ginoo, mag-una ginang gugma. Ngilingi ana sa imong tupad. Ing na sige kag higugma everyday. Ing na kuno na in English sad ba ing na sige kag higugma everyday. Kinsa gid ninyo dinhi nga karon Sabado na marono gikan adtong Lunes lang. Gikan atong Lunes, wa gyud makayaw-yaw dito sa inyong balay, ta sa kamot. Kanang wa gyud nagyaw-yaw ba? Sige ra jud higugma everyday. Jutaya, duha ra man kabuk ni isa mo, di ba sa gana bakakon. Anang ngano man kay nalimot ta
nga ang gugma di ay sugo din as Ginoo, ug maura ba nay kinadak ang sugo, kinadak ang sugo. Atong iampo ang atong mga politicians ang nidaog ug ang nangapildi maghigugmaay unta, ipakita unta nila kay kadto manggong nanagan unya napildi, di man sila kalimod nga ni presentar sila sa ilang kaugalingon kunuhay as servants of our country. Pero doon nalay servants nga official na asay unofficial. Ang official servant sa atong country kadtong gipili panahos eleksyon, gibutaran sa mga tao. Kinsa may unofficial ang wa butari. Pero pulos na sila in quotation nagsangyaw kunuhay panahon sa kumpanya nga moalagad. Ang kuyaw ug ang napildi karos eleksyon maghilom-hilom na lang din agyon mo alagad, mga buangon mo, mga bakakon. Ug ang pinakangilad kung ang napili di sad mga lagad magsige ra sag pangurakot, mosamot gyud kabuangon. Ako giordinahan ko isipari, badlonga ko ninyo kung dili nako magbuhat sa gisugo sa Ginoo nako, kay nagpa-ordain ko pagkapari tungod kay sugo sa Ginoo. Buwag man kay ko atong akong uyab, minyo nang tamiato akong gibuhagan kay dili ni self-pity ang ako. Dili ni self-pity. Ako lang yung gisulti ba kay sugo lagi sa Ginoo. Mo nang uwaw kay istanan kung sa akong pagkapari magsigin ako paningkamot para sa akong personal. Ayaw na lang kong sulti-sultihi. Ang imo na lang tupad lingi ay na tanaw ni mong Padersiano, pari pa na siya. Hingna ko no. Hingna ba? Pangutan ba? Kamo lang, chismisa lang ko ninyo. Chismisa ba yung na tanaw ni mong Padersiano, pari na siya. Ang iyang mga pulong o ang iyang buhat, pari pa na. Kaya narabay mo comment aning ako, kining akong wali, mo ingon sila, unsa man ka pader, mura naman kag politisyan. Kaya maghisgot ko kog politics, ako lang nang gipahaom-haom ba ang atong ebanghelyo, ang atong pulong sa Ginoo ngadto sa sitwasyon sa atong nasod, kay naaman ta sa kanang kalibutan. Nya usahay magsikog hisgot aning slot, magsikog baligyang slot sama karon. Baligyaan ta mog slot kay daghan pa man kay ni ang atong GHDP na pay 23,495 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Nya, di lang yapon mo mupalit ani. Unsa man ning akong pagbaligyag slot para itabang sa atong simbahan ang slots. Para sa mga kabos, para sa mga projects nato, mga bayrono nato. Unsa man ni nagpakita ba ni sa akong pagkapari o sa akong pagkahingwarta? Kamo na lang hukom. Unya kung nagpakita ni sa akong pagkapari, kay ako ning idapat, ato ning idapat para sa atong simbahan. Unsa may inyong buhaton sad, isip mga anak sa Ginoo. Mutabang mo, musuporta mo o magbaliwala lang, didma lang. Suporta o congratulations sa mga nisuporta. Ato silang pakpakan. Praise the Lord. Kamong gasigig sunod nako, mga 250,000 naman yung subscriber nato sa YouTube. Congratulations sa inyong suporta. Kaysa pagsige ninyong sunod, kada adlaw inyong gipalambo ang pulong sa Ginoo nga akong gisangyaw kining mga humili, kining misa. Nya i-share ninyo, i-share. Sige lang yung share kada adlaw kay makatabang sad na siya to spread the good news. Sa una, ang mga apostolis, maglakaw-lakaw sila, magsigi sila baktas. Init kayo, abog kayo, kuyaw kayo. Aron lang yun masangyaw ang maayong balita. Karon, mulakaw gyapon ta, unya gamiton sad nato ang social media. I-share. Kaysa magsigi lang tag-share anang ila dihang
siging away anang politicians, siging pakita anang ilang mga lawas, mga laway kaayo, nya ganahan sa kitang mo share, anang mga sugal nga naas internet, siging share anang sugal, daghan na kayong nangabuang sa sugal, daghan na kayong nidool nako kay wa na mga kwarta tungod sa sugal, nakautang ang ilang bana, nakautang ang ilang mga anak tungod sa sugal. Luoy kayo. Mas may pagkini atong spread ang good news dinis atong humili. Bahala nagway lami usahay pero mauni ang makahatag og kalinaw og kalipay. Ikaduha, sa gugma kanigiyong pag-antos. Ato ginang itudlo og puy-an ang pag-antos. Kay ang tao nga kamaong moantos para sa iyang isig katao, mao ginay magpakita nga sinugo siya sa Ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ning na malipay kag paantoson. Mangutan ay na malipay kag paantoson. Malipay gid tata. Og maunay atong pangayoon sa Ginoo, Ginoo himo akong lig-on sa pag-antos. Mao na si San Vicente Ferrer, si San Roque, San Isidro Labrador, tanan nga mga santos nga atong gipasidunggan, labaw na gyud ang mahal nga Birhen Maria og si Hesus, champion sa pag-antos. Og diha nato nakita nga sila sinugo gyud Ginoo tungod anang pag-antos. Ang sala mga igsoon di gina nato masulbad kung way pag-antos. Niya mo abot nako dinhi nagdepresyon pader mura man ni gisaniban sa laing espiritu nya inig istorya ra nako daghan kay sala gapuyo-puyo ga premarital sex way rosaryo way simba-simba hangtod nagdepresyon amura naggiyawaan nako balik sa pag-ampo. Unya ayaw pagsigig kahadlok anang pag-antos. Antosa na. Sakit kaya kung lawas pader, antosa na. Mamatay na tingali ko, antosa na. Unyag mamatay ko pader, misahan ta na. Ana, simple ra na. Sige kag reklamo diha, maura magyapunay ending. Ana, nindot no. Unya daghan kay ni anhi dinhi ana sa akong kinabuhi. Nga isipari, daghan na kay ko gitambagan ang nisunod 100% kadtong niingon antuson ko ni pader din ako mo reklamo 100% na nga usab yun ilang kinabuhi malinawon kay sila karon wa mausab ang sitwasyon sa ilang kinabuhi pero ang ilang gibati na nga usab gani ang uban og di gyud uban kadaghanan sige na sagpalit na tog slat dinhi. Pasalamat sa Ginoo. Kay mosunod tas Ginoo lagi sa promise ni Kristo, basta sundon ko ninyo bisag unsay inyong pangayoon ako nang ihatag ug unsa man gay nindot kay pangayoon, kalinaw, kalipay, katagbawan, bisan pag naatas taliwala sa kagubot og kalisdanan, ang kalinaw ug ang kalipay, katagbawan ug kabalaan sa kinabuhi pwede ginang mahitabo nganuman. The peace, the joy, the holiness come from God, not from the world. Mo nang dili na ikahatag sa kalibutan ang Ginoo ray mohatag ana. Bisan pag naakas taliwala sa pagtorture nimo, ang Ginoo pwedeng mohatag og kalinaw, the peace that the world cannot give. Kana bitang maghilak din hinako, muanhi din hinako maghilak. Iniglakaw ana mag-smile na gid na kaya nga ako radyong itudlo dawata na day dawata na sus karon pa dir iniguli tuan na sa turo akong bana hubog na sa turo nya magyaw-yaw ra ba mangulata ra ba usay dawata na smiling na kay siya nindot ng padano kana ra man day sikreto iglakaw mingon ko bunog yung karon pero nabunog siya nga malipayo na di na siya suko si Kristo sad nabunog para nato nga malipayon gani nangasamad siya from head to foot nga malinawon manindog ta mga igsoon kining pagkatao pag-usab
or born again. Naglibog ang usa sa mga inila nga magtutudlo sa balaod nga si Nicodemo. Kay ang iyang hunahuna nga mataw ta kana man yung musod tagbalik sa tiyan sa atong inahan. Pero si Jesus naghisgot na siya og lain nga klases kinabuhi o kana mao ang kinabuhing way katapusan. Kana bang kinabuhi nga dili na mamatay, lingi ay mong tupad ing naa na kaana ang kinabuhi kanang dili na mamatay. Uban wa gyud manglingi murag mga patay. Kanang mga di mulingi mura naman nagpatay, tanawan ng patay mulingi din na patay ba mulingi-lingi na dili oy. Mao na sila yung mga way kinabuhi. Di ka maong mulingi sa silingan, di ka maong mutanaw sa panginahanglan sa iyang silingan, hasta gani sa iya ganing office mate, hasta gani sa iyang classmate, hasta gani sa iyang asawa usahay or sa iyang bana, di ka maong mulingi. Muna sila yung mga patay. Ug unsa may makapatay nato ang sala. Ug unsa maning sala, bunga ning sala sa atong pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Mo nang ningon si Jesus, kung dili mo mutuo sa among gisulti karon, unsaon man ninyo pagtuo sa mga butang nga tuas langit? Unsa may gisulti ni Jesus, higugmaa imong isig katao, higugmaa imong kaaway. Di amanas kalibutan kanang imong isig katao, kanang imong tupad, mga kaaway ni asas kalibutan. Nya ingnon kang higugmaa, nya di ka mutuo. Samot na gyud mo ingos Jesus nga maimpierno ka ana, malangit ka ana, na mo samot din agitam tuo. Gilingay mong tupad. Nang di mo lingi, peligro. Ingna sugod karon ako na jud kang higugmaon. Ingna karon. Ingna ba? Nagsugod na kuno og baligya og tag 20 ang kilos bugas ni ako no namte ako nabasahan sa DYHP man siguro tong post nga na ako no sa daan bantayan man tinga itong sugod na dinhi sa liluan. Wala pa tag 20 kuno pero naay gibutang limited ra sa lugar, limited sa klases mga tao. Sa ato pa dili tanan makaabil, dili sa tanan tindahan makapaninda og tag 20 ang kilo. Unsa man na siyang buhata, bungas gugma kay kun gugma para gistanan, pero dili gani para tanan, dili na gugma. Unsa man na siya? Garbo ba? Pagarbo ra gyud nga naatay na baligya nga 20 ang kilos bugas, pero dili di ay tinuod gyud nga 20 ang kilo sa bugas sa Pilipinas. Kana bang bugas nga tarong ba? Nang bugas nga makaon gyud og tao, dili gitawag na siya artificial. Kana bitang mga tao nga kanang tinuod gyud nga way sala, wala na sila daghang arte. Sama nila ni Saint Catherine of Siena, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, Bishop Chupilo Kamumot. Wa na sila arte-arte ba? Pero kana ganing mga taong pagarbuhon, artificial, kaya na sila naong ang buhok gikuluran, ang kilay gikiskisan, daghang eng makeup, daghang eng lipstick, daghan kay sila mga ipang sawid-sawid sa ilang mga naong, gitawag na siya mga arts or artificial. Ang iyabang face na himong art.
artificial. Ana, iling nga imong tupad, ing na genuine na imong noun, ing na kuno, na genuine na, di na artificial. O unsa man ang artificial, muhupas mo nang magsigi kag pabalik-balik og colors imong buhok, magbalik-balik kag badli sa imong kilay, magbalik-balik ka sa imong makeup, magbalik-balik ka sa imong lipstick, artificial man. Nya kanang tag 20 ang kilos bugas karon anang particular nga tindahan o particular nga lugar, forever na kana o mawala nagkalit. Kamo gani tubag na mga imudaan. Unya, kung mauni ang matang sa atong mga leaders nga gusto kunuhay mo alagad nato, pero pilion ra ang alagaran, pilion ra ang lugar, pilion ra ang sitwasyon, dili gid ni mao ang makahatag natog paglaom. Muna si San Vicente Ferrer, sila si Saint Catherine of Siena, naghatag og paglaom kay ang ilang gisangyaw mao ang mga kamatuuran nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Kana bang kalinaw nga way katapusan, panaghiusa nga way katapusan, kabalaan nga way katapusan. Mao to katong nag-artificial ng atong mga popes, nag-away-away na, naningkamot yun si Saint Catherine of Siena o si San Vicente Ferrer nga masulbad ang maong panagbangi. O nabalik yun sa Roma, sa lingkuranan sa Roma, ang Santo Papa nga tinuod nga gipili sa Ginoo. Og nisuporta ni ana si San Vicente Ferrer kay namatay naman to si Saint Catherine of Siena, og sayo gisuportahan ni San Vicente Ferrer, og nagmalinawon ang simbahang Katoliko, wa na magsigig away. Karon bag-o pang namatay ang atong Santo Papa, nagsugod na sad og schedule og conclave. Kanang conclave mao na siya ang pagpanagtigom sa mga cardinals nga naay voting capacity aron mupili sila sa bag-ong Santo Papa. Ang rule ana, why communication to outside world, why text, why tawag-tawag, inigsod nila dito sa conclave, wa na gyud communication. Ang tan-aw na lang sa mga tao kung nahumana ang ilang pagpili, kanang inig aso anang ilang kanang murabitag panghaw dito sa babaw sa atop anang ilang lugar nga tiguman, inig aso dito nga puti ang aso sa ato pa humana og pili og Santo Papa niya. Mugawas dayon ang Santo Papa sa bintana sa St. Peter's Square og mo-greet sa mga tao. Dili pa nato karon hala kumpanya gyud, hala gyud butang ana mga litrato, purting daghanan naong, siging kumpanya, siging lamano, siging away, siging dinautay, usahay. Dili ingon ana mopili ang simbahan. Ang simbahan magsigig ampo, magsigig pamalandong, Ginoo himo aming instrumento aron makapili may kung kinsa may imong pilion. Why kumpanyahay muna di na tinuod kanang magsigi o kana ganing assist diha sa social media nga kaning nga cardinal mao ni posibleng ma pope, kaning cardinal gi-apply nato ang atong political human way of choosing leaders. Ang gustos Ginoo ang iyag yung kabubuton mo'y matuman. Mo nang niingon si Jesus, matao ka pag-usab basta dili na ikaw mo'y magbuot nimo. Kinsa na may magbuot nimo? Ang Espiritu Santo. Muna si Saint Catherine, gamay lang background, ika-23 ni siya nga anak sa usa ka inahan. 25 sila ka managsuon. Naani siya kaluha nga ika-24, siya may nag-unag katao, 23, nga gawas ang iyang kaluha, pero wa magdugay kayo, namatay to kay na kuan lagi ka nang na
sakit. Nya nakamanghod pa gid sila o katapusan ika-25. Kamong maginikanan din kinsa ninyo bisan sa huna-huna lang musugot nga mga anak mo 25 ka buok. Tasa ka mo? Oh, tanawa. Nilihok na ang inyong huna-huna. Di madawi. Patay tanaw eh. Di ba? Kay nga naman, dili man ang Ginoo mo'y nagbuot sa tong huna-huna. Kita may nagbuot nato. Munang wala pa ta mataho pag-usab. Mga tao pa ta sa kalibutan. Kanang kita ba'y magbuot ba? Muna ningon si Jesus diri, kung iisa na ang anak sa tao gikan sa yuta, mailhan ninyo nga ako di ang Ginoo. Unsa man ang giisa, kanang gilansang siya sa cross. Siya ang Ginoo, siya ang nagbuot sa tibuok universo, langit ug yuta, siya nagbuot ana, pero pagkahimo niyang tao, aron tudluan tag-unsay angayng buhaton aning atong pagkatao, ni submit siya og unsay pagbuot sa iyang amahan. Unya kay ang pagbuot sa iyang amahan, magpakamatay man siya para maluwas ta. Nihangyo pagid siya gamay dito sa Garden of Gethsemane. Unsa may iyang gisulti dito? Ningon siya, amahan, kung mahimo kuha aning kupa sa kasakit ug sa kamatayon gikan kanako. Pero iya dayong gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Mao sana si San Vicente Ferrer, tumano nato ang kabubuton sa Ginoo mo nang iyang kamot gatudlo sa langit. Nya ang iya dihang favorite saying na dias babaw, basahan ninyo. Oh, see, tanawa. Think not of yourself, but of God. Sa ito padili na jud kita'y magbuot. Lilingi ako sabi imong tupad. Nakinsay gabuot ros inyong balay. Nakinsay gabuot. Kinsay gabuot ron unsay imong isulob. Kinsay gabuot ron unsay imong kanon. O kinsay gabuot unsaon paggamit ang imong kwarta. Kinsa may gabuot ana. Think not of yourself, but of God. Si Saint Catherine of Siena, 6 years old pa lang, gipakitaan na siya ni Kristo. Nahimo man ni siyang mystic. Ano bang makakita siya sa Ginoo? O gitsultihan siya og unsay angayng isuwat. 6 years old, wa ka eskwela. Na siya sekretary nga magsuwat sa iyang nakita o gisultis Ginoo. Gi-explain niya ang mga doktrina sa simbahan, apil ng Bible. Ug mao nang daghan kay siya mga letters pinaagi siyang sekretary. Wa ni siya ka eskwela pero daghan kay gisuwat. Nya 7 years old pa lang siya, may desisyon na siya nga ang iyang kaugalingon i-offer niya sa Ginoo. Ana, adto na siya permi simbahan. Pagka 16 years old, minyoon unta siya sa iyang ginikanan, iya yung gipakita nga dili siya gustong magminyo. Gisupak niya ang iyang ginikanan. Kay ang Ginoo, kay bao siya ang Ginoo, nagtawag niya nga himuon siyang ulay para sa Ginoo. Motong fasting siya maayo, din siya mukaon. Grabe ka rigorous ang iyang fasting o ang iyang kanang pagsakit siyang kaugalingon. Motong 33 years old namatay na siya. Kay para niya mas maayo pagpatyo ning lawasag sayo para mabuhi ang akong kalag. Oh, see? Mao man gyapon nagisulting Kristo, di ba? Kristo 33 years old patay na. Adi mo to. Giling nga imong tupad. Ing na okay na nimo karon ka mamatay. Ing na kono. Oh, mo ingon, hoy simbako. Kuan pa ka. Tawhanon pa ka. Wa ka ma-born again. Ana. Muna hinaot unta ang atong mga leaders. Kamaog yung
musunod sa kabubuton sa Ginoo. Og kay matod pa sa atong panultihon nga related sa ato karong political situation, vox populi vox dei. Linatin man kuno na siya, ang meaning kuno ana, the voice of the people is the voice of God. Hinaot unta nga dili tikason kining atong eleksyon aron makasunod kita tingog sa Ginoo, pinaagi sa tingog sa katawhan. Hinaot unta ang atong kumilik maningkamot dili para sa ilang kaugalingon o sa ilang gisuportahan baka kung dili ang tibuok nasod kada butante ila gid untang protektahan pinaagi sa usa ka transparent, honest, reliable, secured counting of votes. Ana ato nang iampo nya kini sa ato mga politician dili unta magsigig panghatag kanang gitawag og vote buying nga gani na ipipila nga ni akyos nga kini kunorong tag 20 mura-mura ra sad kunog vote buying. Ilan ang accusation wa ko kay bawon sa na analysis na sa droy gipang kuanas kumilik gipang call na ang attention tungod kay na nagkumpanya pero klaro kayo nga nag-vote buying sige panghatag anang mga ayuda. Hunungon na unta na nato only in the Philippines grabe kaayo ang rampant kaayo ang kanibang usik-usik og kwarta panahos eleksyon. Gitigom palanta ng kwarta ha or gipalit ba nag-slot dire? Hurot na unta nitong slot, no? Oh, pila na lang guni atong slot. Kuha na lang guni atong 36,505 ang atong God's healing and deliverance powers para sa atong pista. 36,000 ka slots. Mahurot pa ka ni karong Sabado? Mahurot pa ni? Purting hurota og ang tanan mamhimong born again. Kana bang di na maghunahuna sa imong kaugalingon mugamit na sa kwarta sa Dios non nga paggamit og ang hangyo ron sa Ginoo para ninyong akong mga parishioners palit mog slot para sa pista kay daghan tag hataganan daghan tag gastuhanan para sa pagpalambo sa atong simbahan o sa atong mga kalag